Wow, nakadunit ang yuta niya. Di ka afford og pagpalit og durian ka. Oh, klaro na kayo na diha. Kabantay ko ba? Kakahort mong durian niya. Ikaw rin kapanugit dira di ay. Kawatan di kag durian. Unsay kabatan? Laka ng durian din na. Oh, tanawag wawalong na. Doon na sa kuha paingon. Amo man ang tanom si nanay may nagtanom anang ano imo man ang hilaptan dili man imo ha. Amo lay nagtanong. Pero ang unod nana sa among Bisan na. Basag bahala asa pa ingon iya sanga basta kinsa nagtanom ana say tagiya na oy. Wala. Nga kung asa ang unod nalapas na sa kuyuta. Amo ana gid na. Basta kay pag-ingon na nga batra ko. Kapang harvest naman kag dili imong durian mo ang ka o. Usa man harvest dili ako durian. Daw kan sa minaw. Sige, kuha na. Kuha ko muna. Kuha na. Sige. Kuha. Gihaguan ko kay dugit ha. Unya ko dugit ako na dugit unya. Mga hulong ka diya. Amo na. Kuha ko dong. Ipapuspusan na ka. Kapang hilabot yung durian nga dili imo oy. Dili ako. Bitaw dili man ginang imong durian dapat dili ka manghilabot og durian nga dili imo ha. Unya kay naman na diyan nakatungod. Ako man na din ang area. Bisa na lagi. Kaya ingon sa Republic Act 8353, ingon sa balaod nga kana mga tanom gariyan gitanong diha lagi pero ang mga sangang gilapas sa iyang kural kung wala na mahulog ang iyang bunga dira dili na maimo ha. Wa koy laban ang Republic Act nimo diya. Ang ako nga kung ang kuan bunga nga nakatulong diya sa kuyuta ako na kay kani din nga area ako ni. Ay, imo ba ning yuta? Naray imong balay, muna imong gate sa imong balay mo nang gate. Kanong imo man ang yuta lugar diri nga dalan man eh. Kani yuta ako ning gidonet. Gikan dito pa ingon ni dito ako ning gidonet. Wow. Ako na. Wow, nakadunit ang yuta niya. Di ka afford og pagpalit og durian ka pangawat ra. Sakod nga nana man na dinha sa tunga. Ako magina kinama na dinha nakatuon. Ano man lantan? Karaman. Ngano ina naman ay mong naw? Makalagot tikit kisa nga tanan ba? Ha? Murag guwang ha? Tingali ka karon. Suwana murag guwang. Pangangon uroy na niya iyang durian. Lamon bitaw na sa akong santol magsige na sana siyang pangawat. Unya. Karon iyang durian sa isa ka kabot. Ipanghamon niya. Sus grabeng tawana ka. Laog kay sa nga tanan. Murag yun ka. Kana imong naong ha? Makalagot yun na kayo. Sa isa ka durian imong ihangon. Ha? Na. Palagot tikit ka sa nga tanan ba? Imo to palaguton mo tayo. Nga naman di ka? Wa kay ko. Kay gulo ha? Kaya kayo ha? Grabe kita ka sa magkakasing naong? Wa ay go. Tumuga di ka ni abnormal ho? Murgagway buot. Manghangol uroy ng yang kuhan din hag. Sunod na bagig ka. Ikaw ba? Abang natural ba? Sige. Gusto mo na.